Ang nahurot o kauna nga box. Okay. Say lang ha. Isa to nagsunod. May palakpak daw ba? Kanang wala ka nung nagkamot, pwede mo palakpak ta. Okay ba? Okay na lang sa inyo ha? Okay, di ba mga Ipakita ang kalipay, palakpak! Pagpil ka sa tribo? Ha? So, i-relocate kami nga to. Pero taga-e kog usa ka tuig. Wala pa Santa Claus itong abot ang panahon. Sakyanan. Balik. Kung sa mga negosyo sa mga... So, ngayon ko lang siya tuig to. More ni tribo. Kaya mga pila mga bata. Gimaw din, away liho. Wala kayo ang traffic ron. Kunin nyo. Wala problema. Ang tao, ang tarantado. Kanang mga negosyanteng kawatan na yung mga Laguna Dibay. Yung tanan. Higutom pa mo? Mamahaw na ta. Kanang nagpaka-kuan ko, dili lang pa Santa Claus ba. Pero kaning banggod, dalan. So, ato ginang gamiton abot ang panahon. Sabot mo. Dalan man na. So, og dalan, gamiton yun na sa tao pag agi og paggamit sakyanan. Maligsan, tantanan diha. Langalang, sige kaglukod na imong bugan, kapanguyab, bilangkad ka, nanadayan ng traka. Dili, kanang namang kukoy na kitan pang usa, ambot lang og masakto mong tanan, pero i-relocate kami nga to. Pero taga-e ko usa ka tuig para magbutang ko og ipambalhin ako unsay mga negosyo sa mga tao. Haron kamo sig pakpak paminaw una. Pakpak. Paminaw na mo. Pag-ingnon pa ang ekonomiya anang lugar akong pasudlan sa mga negosyante. Haron na trabaho unyang hiuon po na akong uban. Kung na mga galingan, butangan to, kaya karoon mapula ko ni mga kamay akong ibahog galingan. Harwa na ko yung problema. Madugay madali, ibalhin tagyod mo da. Kay dili man pwede nga pasagdan tamo da niya. Maingon pod ang basig si Inday na apoy plano. Ngayon ko lang siya nga tagaan kog mga basig usa ka tuig to. Ako unang og kayo ako pa unang pa bahuypan. Og na mo'y ekonomiya nga tong na may mga trabaho, na mo'y madangpanan nga tong papagkwartahan. Kadtong mga hold upper nga rin kinsa man. Naagyo na. Bulahon pa ko sige na. Umingilad. Kanang na po ka, hindi nyo kamuntanan nga re, ikaw, taro, hurot ang kilay. Mora ni tribo ng isdabaw nga way mga kilay. Ano yung tago rin mga yawa. Huwag mo ikibuhat na si kis-kis kilay. Huwag may trabaho na yung mga himo. Huwag na yung mga kilay. Astang bata apil. Ayaw anak. Sayo pa da.
Ayaw ba nang, ayaw so mga ginikana, di mo kamo ang tudlo. Ayaw, anak. Anong bata pa, wala kilay. Ito, brown na lang. Ayaw na mga pila mga bata. Mapabot mo 18, 19 ka na, gusto mo. Wala ba nag-20 ano? 20, 21. Pwede naman mo gawa sa inyong... But anyway, maybe na inihong magod na ako gamiton yun ang dalan kay nakapitos na ang traffic. Di pod na ako madali-dali dag pahawa mo diha. Inging na akong City Hall. Karon kay di naman ko mayor nga dahan-dahan una because aging na nako walay demolition o walay relocation. Ibalink tak una mo usa ka lugar. Unya kinahanglan anang lugar na amoy panginabuhi. So, way gimaw dia, way lihok, walay na maligya, way, ang kwarta ba, dili mo tuyok sa kamot ninyo dita, medyo maglisod na. Mingon na po maghatod na mo sa dukot. So, usa ka tuig, pero just gahat pahibaw ko ninyo nga muna na plano. Okay, makdi magyud ninyo malimod pod. Takas traffic. So kung makaagi nga re, lusot nga re, kaninyong kuan niya, mga balay, unya ma-distribute ang traffic kay usa lang anak perting taasa na. Unya pila ra magud mo ka pamilya 103. Oh, okay. Ang kontra nato ang tibuok Davao. Mingo man sila, ano man Duterte magdepinsa ng mga tao nga ang pinsala anak halos 1,000 man. Kaya magka-traffic na diretso-diretso na story, hinay kayo ang traffic ron. Ang reklamo sa mga negosyante, mga tao, mga trabahante, tanan, ordinaryong tao, nga ang traffic di yun na mabangbang. Bawaan ninyo, ang Davao ni Bloom, na ugbulak pa ni, kahoy pa, namunga na ba? Namunga na nagbuto-buto, basi magkita, igo tang ring, ha? Pasag nila dia. Pusil to. Na po siguro na pusil ang durugista. Ang mga durugista nga re, perting hilumang. Kamu siguro ang tanang gayup-yup. Ay, matay mo kahat anak. Ayaw anak. Ayaw anak. Mutabang ko ninyo. Walay problema. Ang tao, ang katawhan, basig unsa ka daghan, naagigamay lang. Nagabay nga akong mahatag ninyo. Labi na pagbalhin. So, targetao na i-adjust inyong panginabuhi. Tagaan mo siguro taga 5 ka milyon kada tao. Sakto na. Di na mahurot. Pagkauman, datong tusugalan, piat-pat, hurot ng kwarta. Gutom atong ubuton, ane. Well, mudang istorya, ha? Gamito na yun ang dalan, kay kaning usa nga re, ang usa mo diretso nga to, ang usa i-reroute nga re, ug to ay police nga to, sa miingog lepton, nasilis, pero it would move the mobility sa tao faster. Mas nabot na magod ang progreso. Itong walay di pagyod ga gikinahanglan. Wala ba nag-istorbo ninyo, gipabayaan man lang mo da, pipila ka, tuig na gud na. Ang uban ka nigi, patituluhan na siguro ninyong yuta sa gobyerno, no? Nang-apply yun mo. Dalan man na. So, ilarga gyud na sa progress ba? Progreso. Apil mo anak. Kapila naman mo ng anak. Ayaw pagtanaw, ikaw ba? Ikapilang anak, no? Wala ka na, tama na. Takuba na na. Ikaduha, kabo ba? Kapila na yung kumiingon. Duha, tulora ang anak. Huwag mo sobra mo sa tulo, ipadakop ta mo sa pulis. Patahian ko nagmaong ng inyong biso. Aroy na sudlag mamang.
Ng mga laki, putlo ng ugat diha sa punuan para mag luy-luy na lang na wa na silbi. Tama, di ba kakasabi ko lang na ano, paabot ang mga city health, di gitagaan mo og pills? Na Kana baron, magtuwa ng pare, nga sa nang mag-pills, binuang man na, milabot anang impyerno, anang tsuktsak, lumigod na. Sa tanaw siguro, mo pong ugok. Sunda lang ang ipasubay sa gobyerno ba ninyo. Kay kana makatabang ninyo. Dili ko buang nga inyong mayor ni adto, kung dili ko buang nga presidente ninyo, nga muawhag ko ninyo mugdalan nga makadaot sa ato. Ako ng sagradong obligasyon nga ang Pilipino dadon nako dito sa kaayuhan. Dili nako dadon ngadto sa disgrasya. Muna akong trabaho. So unsay akong itambag ninyo para gid na sa inyong kaayuhan. Kay mag-anak mog 6, 7, 8 di gyud na ninyo mapa-eskwela. Unya ang gobyerno magsigig kwentag pila ka eskwelahan akong buhaton aning mga tuig nga moabot. Og magtag-uno mo tag-7, walay kwartang gobyerno para na. Nasiguro kwartang gobyerno para makapaedukar 2 o 3 eskwelahan. Pero meron mo tag-7, tag-8, wala na. Ang uban na, ang kutobra mo, good for 2 mo, mawa na mong uban na edukasyon. Wala eskwelahan. Di ba tagabutang eskwelahan, magsige mo paganak. Asa mo ta mangitag kwarta nga kadaghan na to? Ikita ang kinakaduhang paspas ng mga anak dire sa tibuok kalibutan. Kita ray wala magsunod anang mga artipisyal nga pamaagi para makontrol o maplano na tong pamilya tungod sa simbahan. Maglagot gani ko ang kanano mga pari mo'y akong tulion. Magsige Iksabas pare magara po, surudi pader, intriga na po kontra sa imo. Kasi lamang ko'y tigbabag. Unsa mo ng mga gisuwat. Gisuwat, pas anang, with due respect. Por respeto lang sa tanan, mga Kristiyanos. Wala ko'y away, wala ko'y ginasulti. Pero magsigig abre anang Biblia, nga gibuhat na ni adto 3,000 years ago. Gipangsuwat na sa mga 3,000 katuig nang agi. Anak na. O sa may kalibutan na itong mga buang, sige, panuwat anang 3,000 years ago, wala na'y kahulugan sa atong kinabuhi karon. Pero kanang sa Biblia ang katarong, pagtuo sa Ginoo, okay na. Pero kanang pagkontrol, wala na sa Biblia. So, ayaw ninyong sunda, kay makadaot yun dyan. Di po, sa akong sa ingon, di mo mapahatag o sapot, balay. Nakita mo, magtapok. Kaya pre, anong hilak baga pre? Babae na, laki. Di kasapot, walay balay. Tanaw, tayo yung kunda. Tanaw ng uban di, o tanaw mong inyong sitwasyon ron. Di ba gudin nyo, di mo makamaong unsaon pagdiskarte sa kinabuhi, kaming mga opisyal, mo nang namili mong leader, haron tudluan mo og unsay kamaayo aning kalibutana. Ug mo tuo mo, makatabang yun mo sa inyong kaugalingon o sa atong katilingban. Pero di mo mo kooperar, di mo mo sunod, magpataka mo, di sige kisa may mag-antos. Ang inyong gipalusot sa kalibutan. Way tarong nga kaon, way tarong nga sapot, nga, wa pa'y tarong nga balay. Kaya sa may gituhuan mo, sa kata magbasa-basa nga, mo ni ingon anak,
3,000 katuig na ni Agi. Magsigig ba? O sa may kalibutan atong mga buang atong problema ron? Nabitaw. Pero naan ninyo. Magbuhat ko karong akong kasuwatan bilang presidente. Magtuo ko ako nga ang akong ipamutang problema ron ang solusyon. 3,000 years after ilang basahon. Mingon sila tama to sa Anheng Duterte. Unsa man to siya? Santo Rodrigo. Anak ka na puting. Unsa man to? Sige lang anak after dadag laing babay. Tuo mo. Tuo mo. Kanang karong naipils. Wala gyud may problema sundo na. Ngano di man ninyo masunod? Haron ang inyong pamilya kun usado ha, mapa-eskwela gyud ninyo. Ang gobyerno maka-absorb pa ba? Pero magsirit-siritan tanan nga nasa pagkaon. Patay ta. Hindi man kag 104 million. Mag-ihapag po 1, 2, 3, 4, 5. Sunod ugba ka pa mahuman? Ano nga na oh? Sige, sugo doon. 1, 2, 3. Kanya ipa 104 million. Sunod ugma pa ka. Mahuman og pitik anang imong kamot og mag-ihap mo. Tanawa, pilar ko yung negosyo. Kunya, malipay mo ng mga dato, trupunin mga dato, magpagana ng mga dato nga rin maggamit og impluwensya nila para makakuha og mga kontrata na yung mga uban nga rin mga ulol nga naagad transaksyon gwapo, maghimo og korporasyon o maghimo og ilang korpo pagkatog kontratang gwapo kuhaon para iya. Pagkahugma nakuha na sira ng ilang korporasyon. Humana, kaya nakuha nilang kwarta. Mo na pamaagi sa mga ulol nga tawag na lang oligarchs. Naiuban online, sugal. Makuha nila kay mga pare, amigo, presidente, amigo, may senador, pirmahin na online, ang sugal, maro ka ng sugal sa ng video. Kung kuman, ang sigig patak ang wag ko kahibaw, pilay akong buwis nga nakolekta. Walay klaro. Mga dato lang ni mga tungod sa ilang puder ni adto og dili na sila mga kapit sa gobyerno. Mawala na. Kinahanglan bayad laban na gyud ang mga dato. Di pa kay ko init ninyo. Kasi hudag di mo mayad. Pero kana mga dato, saan po ihatag nat ninyo nako? Pero kanyang mga dato ang magsiigtikas kanyang mga oligarchs, they get contracts from government. Tungod lang sa ilang influensya, may transaksyon nakita nilang gwapo, maghimo og korpo para mahatag sa ila pagkaman suyupon, tikasan ang gobyerno, di pa yung mabayag boys, overpriced pa. Unang kagidlay ta. But this time, it will not be the case. The oligarchs, kana mga tontong mga dato nga kapit lang sa mga influensya, di sila kasod. Di sila kasod. Kinahanglan ingnon nako tanan sa gobyerno, hastang inyong gobyerno, hastang sidyon. Silipon ko ng kontrak tanan nga wabay na wala nga kwarta sa gobyerno. O wa kay ikaw korporasyon ka, musulod kag bidding kay palit ang gobyerno katumag yung pinakabarato. Pero ingnon nako wa kay track record nga na po katuig nga muni imong negosyo. Nitong usang adlaw ka lang namunga, korpo kay kwaon kag kontrata. Akong ingnon ang kuha, di ta magkasinabot ana. Ingnon ako ang korte, di ta magkasinabot ana. Kay ipadayon ninyo na nahibaw mo nga ang Pilipino gigatasan. Di ingnon akong kuha, ayaw ana. Pas anang lowest bid. Pinakabarato. Basta ang gobyerno mo palit gani, ako nga rin 50,000. Di, kanay, Mr. Government, offer na ko kung sa imong paliton, 30,000. Yan po'y 10,000 ko. Di ato gyos 10,000. No. This time, kay kanang lowest bid,
ang mugawas ana pinaka-lowest ang quality. Ug buot pagpusil pat, pag 5 ka boto, wala na ng so alkanse ang gobyerno. Di na ko motoan na, ingno na kung kuha ombudsman. Magtinarong ta dire. Ayaw insister anang mga balaod nga pabor sa mga negosyanteng tarantado. Kanang mga negosyanteng kawatan. Kanang mga negosyanteng nabuhi lang na sa kwartas Pilipino nagpalami. Tanang negosyo makuha nila kay amigam niya sa Presidente Duterte, ang anak ni Duterte na sa akong panahon. Sorry yun mo. Kinahanglan magtinarong ug pagtan-aw na ko sa imong quality kay di ko matunto. 40 anyos ko sa gobyerno. Idungag ninyong akong pagka-fiskal 50 anyos ko sa gobyerno. Ayaw kog ilara. Usa na ko katan-aw sa sitwasyon. Kasi magtan-aw lang ko ninyo, hibaw na ko kung sa inyong problema. Usbon tanan. Usbon tanan. Tanan negosyo bayad gyud mog buwis. Tanang negosyo ug unsay maayo. Mobaligya kas gobyerno kanang mudurar. Bagya kas gobyerno barat. Unya palami lang mo tanan. Magsige lang mo golf ka mo mga dato, sige mo larga gato sa Europa kay inyong ginansya kapatak. Murag metro sa taxi. Dili na ko mosugot anang kinahanglan na yung mga Laguna Dibay. Dili na Laguna Dibay na. Umuwi na. Ang ilang mga pispan. Tibuok Laguna Dibay. Tomatos mga gobernador, matog mayor, matog general, matog pulis, matog tanan. Ang tao galisod, din sa kibawag asa agilan. Bungkag na. Kaning kalibutan na, os unahon ako ang pobre. Kay ang pobre daghan. Wa na ko mamulitika ninyo. Wa na ko'y gisuportahang kandidato, wala na ko'y gipili. Dili na ko makadagan o usab wa ingong konstitusyon kausa ka ra gyud. Karon, kung buhaton, kung puning ako nagtinarong ng komunista, ako'y gihatag ng ceasefire, hantod karon ako, tagaan ako sa og masapon. Dili mo, pahitag usab. May problema sa ako. Pag makikistorya ko sa mga Muslim, Moro, makikistorya ko sa komunista para mahapsay atong kinabuhi. Di ta pwede magpatay sa tanang panahon. Para itong unang pamusilon, di ka isalvage sa gobyerno, imong isparohon ang mga sundalo. Mo man na dabaw niya, ito kumarimbaw mo na. Daw sa kadlaw, tumba niya, tumbang rin. Kada adlaw niya ito, mamatiyang kitag 2, 3 ka pulis. In PA, wa pa kukibaw pila itong ilang ipang salvage nga dakpan. Dili na ito pwede kita, dili ko mo palit o bala para mo patay lang Pilipino. Mangita taglaing kontra. Magiging na akong mga sundalo, mga pulis. Dili ko mo pirmag magsigil ang tagpatay nga bala, mortar, kanyon, kunya patyong Pilipino. Musa ito buang. Anong di naman ito mag-istorya? Nga mga NPA na niya karoon na minaw. Kamu seminar niya. Tanawa ra gud niyong sitwasyon. Di ba binuang? Magsige tagpatay sa lahat ng panahon. Pero nga akong offer tinarong, in good faith, kinasing-kasing. Ayaw ko og jaming-jaming ag istorya. Ako basta musulti ka lang sa tinuod, wala kay problema sa ako. Mapulis ka, maproblema ka. Nga ako lang, masundalo ka, nakakay problema, ang imong asawa na cancer. Yamar lang sa imong taas nga opisyal. Para ninyo.
Kung magigutom na mo, di. Amo bugas. Pero tambok mo, sambok mo ng ko. Si kumari ko man eh. Psst. Maligyan kay gnaw. May ba o ni mong busog mo dagkog gipo no? So muna salamat ko nga ni dawat mo sa akong imbitasyon nga mong kaon tangre. Pero sultihan ta mo nga mo na sitwasyon. Nagkanam og kaseryoso ang problema sa traffic sa Davao. So something has to be done. But I will not really know what, basta giingnan ko sito, there's plano nga afot nga gamiton ang dalan. Ningon ko panahon na yun. Neto walay problema. You enjoy there so many years when wag yung manghilabot ninyo. Tung ako na mayor, wala na gayon. Pero dili ko mga pawaon tamo nga wala nga patyon tamo. Pawaon tamo diha sa may kabubuton ug ibutang tamo usa ka lugar kanang ihatag nako ninyo nga yuta ayaw ibaligya na kay muna nay imong yuta aning kalibutana. Nakadaghan tang Pilipino kamong gipabutang nako ato tong original diha mga taga Boulevard gipang baligya. Ngutong na ko, pulis. Pakita. Dadang ulo sa ako. Kay ugbok na ko, desmental usap. Huwag mahatag na, ayaw ninyong ibaligya, kay muuna na mapasa ninyo sa inyong anak. Kay ang kalibutan nagkaanam o kagamay. Ang kalibutan ito malaki. Tako kayo. Kay ang mga tao, patak-patak lang. Karon pagdaghan ng tao, ang kalibutan ni gamay lang. Kay kanya-kanya na mag-ilog o yuta. So mahatag sa inyo na pag inyo kayo ibaligya, patyon to mo. Pakpak na. Sige, pakpak. Munang gipatawag to mo. Nya, usay, katilaw mo tanan baka. Ha? Abi mo na kung may baka. Ay, baka? Ang elepante nga akong pusa. Ay, nagpalit kong elepante. Naghatang rin. Kasi kong elepante, wa ba? Paghuwat lang. Na magdugay ka na apo ko'y kompormiso diya sa akong mga kauban sa akong eskwelahan. Nagtapok-tapok sila diha kay nalipay po siguro nga kauban nila sa schoolmate pag-aing noon pa nahimong presidente. Ngayon hantod nga karon ng sila nganong na presidente ka man ambot. Basta niabot lang panahon naraw. Kana sila. Ang problema sa akong kinabuhi, dili mo makabasta-basta dool. Kaya ka na kasigig si mga tuway katawa, itulod mo bagan mo anak. Di man ako mapunggan. Kaya naman ako sila do ayaw nagbuhatan. Maingon man po ni sila. Mayor, wala pa kong horar. Daw no. Mayor, wapo man ang imong order sa amo. Mayor ko ka. Kunya, presidente ka mo. Pero ang among mando sa balaod, dili ikaw, dili imong ba ang balaod. Ang balaod, nag-ingon nga, gwardyahan ka, para di ka mamatay. Inako, pila ka dugay, pwede mga 50 years. Ingon sila, 6 years lang. Kung di ka matigok, bakit kaabot ka sa unom katuig, kisabay makasultig mo sa ugma, tawang di imponderables of life. Huwag kita kahibaw unsa ta kadugayaan ng kalibutan. So, di kayo mong makaduol na ako. Ako masakitan ko. Kaya muagi ko, ang mga tao in town, pasig sa Manila, umubabay. Pero sa Manila, umudawat ko mga imbitasyon, speaker ko dari, speaker ko nga to. Ang tao, mapinsala. Pasig ka rin. Kay ila man ang kalkulahan, nga mahuman ang speech ni aning wak-wak si Duterte. Ilan na pag ilan nang hinahinayag kuan ipit ang traffic. Pag moingon na ila larga na sirhan ang tanang kantong magian.
So ang lubot anang kantuha, katay nga to, katay nga rin. So magsigig sila sa guwat, may pulis mo babag ng motor. Magkuwat pa ka, ako pong paturatoy, limpyong dalan, da murag Birni Santo. Pero wag kahibaw ang mga tao gaantos na. Birni Santo gina para sa mga tao. Paglabay ni mo, una pa na sila mag-inilugay, mag-adjust pag asa dapit ang... So, ang tao, mapinsala, basta imong punggan ang kanto, ang koreksyon, pag-correct anang traffic room, magdunga nag-go, iya na po nang i-correct, naiuban, mambangga. So, makaistorbo ka lang sa katilingban. O niya, kay para na ako, ug sulugoon ka sa tao, o trabahante ka gobyerno, dili ka mogara na noon pag dugang sa kalisod o ka di ko ganahan. Hibaw, kamong taga Davao, hibaw man. Dili ko, maikog ko sa tao. Karon igo lang kung babay o sira. Kani ang aray, kay abre man akong bintana. Kita ba mo sa akong ang turats pag-ingnon pa? Ang linya kumagi ko? Kita mo? Kita mo na apay ambulansya sa lubot, kita mo? Gina ko ni sila. Pagdugang na lang, punerarya haron, kompleto na. Sila magbuot eh. Tawag ang kuwan, anghel para gika sa ambulansya, di na madadi, purlon. Adto na ko kay hapit na alas 10. Kuwat sila eh. Kininay na ko. Balik ko sa Manila siguro. Pero ni amang ko mahimo lang. If I can help it, I'd like to spend my weekends with you here in Davao. Pero abre ko, maminaw mo lang ko. If there's any problem nga tanaw na kong bugat, mo singit yun ko. Mo intervenir ko kay mo manay akong trabaho. Ako'y inyong sulugoon. Daghang salamat. May gabi iging ka na.